magtutudlo sa Science and Technology Education Center sa Lapu-Lapu City nga nalakip sa top 50 finalists sa Global Teacher Prize, mas nagkaduol ang tsansa nga makadaog human masud na siya sa top 10 finalists. Si Luan meron din na sa report. Niadto lang Huwebes, gipahibaw sa Varkey Foundation ang napo ka mga magtutudlo nga na shortlisted gikan sa 50 ka mga finalists sa Global Teacher Prize. Ang 43 anyos nga magtutudlo sa Biology and Research sa mga tinunan sa grade 11 ug grade 12 sa Science and Technology Education Center, Constec, Lapu-Lapu City nga si Dr. Bryant Akar ang nag-inusarang Southeast Asian teacher nga nakasulod sa top 10. Uban niyang na shortlisted ang magtutudlo sa Argentina, Canada, UK, Mexico, Ghana, France, USA, Australia ug Iran. So I think it's God's perfect time. It's also God's way of rewarding me of all my effort. Si Dr. Akar, usa sa mga pioneering senior high school teachers, dihang gipatuman ang senior high school sa nasod niadtong tuig 2016. Niadtong panahona, walay mga learning materials ug resources nga naandam, busa mihimo siya og mga modules nga nagamit sa 86 ka mga magtutudlo ug may 21,000 usab ka mga tinunan ang nakabenepisyo. Gawas ni ana kay adunay kakuwang sa ekipo sa science department sa tunghaan diin siya magtudlo, may palit siya og duha ka electric microscope gamit ang iyang sweldo aron magamit sa iyang mga tinunan. Sa pagkalakip ni Dr. Bryant sa top 10, may incentive na usab siyang madawat. Ug kun ugaling madeklarar nga hingpit nga mananaog, gitinguha niyang magamit ang dakong bahin niini sa pagpamalit og mga butang nga makapalambo sa pagtuon sa iyang mga tinunan sa STEC. It will be for the help of my school. I will build a learning hub equipped with audiovisual facilities where my students and teachers could do actually research and then have conference or have a training because we lack that in our school. Ang Global Teacher Prize nga iya sa Varkey Foundation ug nagbase sa UK, usa ka prestihiyosong award-giving body alang sa mga magtutudlo nga matandi sa Nobel Peace Prize. Hayan sa Nobyembre 10, masayra na ang nag-inusarang mananaog alang sa Global Teacher Prize nga makadawat og $1 million. Busa na nawagan karon si Dr. Akar og mga pag-ampo aron makabot ang maong kalampusan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda.